and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Wa na alang nako. Busa ayaw nagpamugos. Audio? Sige. Oh, sir. Sir, ano gipakus ka ni mo pagpadagan ni imo sakinan? Kisaya mo nitong duha. Ikaw, Pues ay nag-usap pangutana. Uba na lang ako, bisan asa. unsa? Sir, hinay-hinay lang. Oh, mas gipakusgan pa hinuon niya ang pagpadagan ni iyong sakinan. O sige, pakuski pa. Kanang kon mabangga ta, wagas, patay tang tulo. Duha ratang niya. Gawas lang kung may kauban kang wala ko makita. May multo tong ikauban nga mo ikatulo. Tawanan. Really? I didn't know I was funny. Bahala kas imong kinabuhi. Di ko manghinayang sa akong kinabuhi kay dili ko dato. Ambot ka nimo. Kung di ka ba sayangan nga mobiyaan ang imong minilyon o sa imong uyab nga gwapa og dato. Sila kay. You're pouting while mumbling again. Bahala ka. Really? Bahala ko? Bahala ka. Bisan dadon tiga bisan asa? Bahala ka. Really? So you won't mind? Bahala ka. Really? Ikaw na nag-ingon ganina, dili ba? Ikaw ang amo, busa ikaw ang masunod. Good! Nasahit ka bang? Ikaw lang bugtong babae nga makahimog ingunin nila ako. Huwag ko gibuhat ni mo, sir. May gibuhat ka. Ikaw lang bugtong babae nga nakahimo sa pagsupon ako og sama ini. Na makahimo sa pagkagisulti nako kaswali sama ini. Bisan si Hennessy, dili mo buhat ini diri nako. Oh. Hennessy is Susato. Si Supreme and Proper. Huwag ako dili. Lahi ka. Lahi kay data siya, samtang pobre ko. That's not what I mean. Lahi ka. You're something. Ansa? Wa ko masahid kung unsa o gano. But there's something about you, Lily, that distracts me. Sir Larry, Mura bag, dugay na itong managkaila. O, unsa? ambot. Wa ko magsabot, Lily. Ambot. Sir, But I love it. O sa batang orasan mo dongga pada? Di ka buta tos madalan. Ikaw ba? Ayaw ko kong pinulosupuhaya. O sa tang orasan mo dongga? O unta tang orasan maabot sa syudad gadugay magaytang nagkagitan. Mga ngit-ngit na kung madayon. Apo. Ay, lingay mo Ay sa lagi manok. pinulosupo. Ha? Itok mo magali ka din sa ron. Or makabawas ko nimo. Basta ata! Suwaya ka na, suwaya! Ayaw. O kanya ba? O, ikaw di haron, kung nasayod ka pa lang sa kakulba nga kung gibati, Pedroha ka. Makas! Mahadlo kang dagat. Puyo kang islaw nga mahadlo kang dagat. Huwag ka ba eh. Dili ka na ay! Okay mo Dili na, yapag ka. Yapag. Sa, Unsa? Nanahal na nagpangutan na kawa kay labot. Tutukan ko ng bayo. Dugay ka bayo. Tutukan na mayo. Dugay buling. No? Klaro na ko, batik ko di kagnaw ko dira. May na. Unsa? Hoy. Bisolte ka man gyud ana. Tiwasa na lang. Kuyawan ka nga dili na makita inday lilis Jason. Ako mauna. Huwag ka mahimo. Saan ka man? Ang mahinungdanon, mao nga ika pakataon ni Daylili ang yang anak na himsog. Ay, pasilan. Pagka makaluluol sa akong gibantayan. Uyay. Midako siya nga way kirikanan. Ugon niya karon, may dakong posibilidad nga mudako na usab niya ang iyang anak nga siya lang ang namatan. Kaluoy sa akong alaga. Kay mong alaga, buti mo ipasabot ang imong apo nga Lili. Kung buhi palang unta karon ng iyang mga girikanan, dili unta siya magkalisod-lisod. Haruhay unta ang iyang kahimtang karon. Uy.
Matagamtaman unta niya ang pagpakabuhi sama sa mga dato tungod kay mao kanay angay niya. Og dili ang kinabuhi nga iyang gitagamtam karon. Taling. Ako ling ba? May samot na gugog kakuryoso sa inyong kinabuhing Lily. Unsa man gyud tinuod ha? Tugani ko be. Di lagi ko manabi. Dili lagi mahimong may laing masayag. Kung itok mo di ka din ron. Huwag gilang masayod po rin. Musa man, mutugan ka o itok mo ta ka. Usa! Ikaw ba? Yaman. Ikaw, nagtuog yung kang deta kakulatahon no kay imong pambot kining atong gisakyan? Ha? Agay! Tuog ka? Muna ganahan ako ni Muling. Kay istorya ka ba dang hapak din ka. Aksyon na yun. Bukan mo istorya, aksyon na hapak yun. Kanang musuon ko ni mo ha. Cha! Musuon ko ni mo. Musuon ka? Oo, inahagi. Suon mo. Nagdahagkan ko na ma! Ay, ingon ko suon ko. Istorya ng aksyon. Mayo no. Oo, maayo kayo. Mayo. Maayo kayo. May kang kulatahon. Kaya. Tingnan si Kare. Ang ganyan man ko ng sikat. Uy, ang mahog ko rin. Gusto na ha. Mahog ko ba? Saman, gusto ka pabalik ko yung pambot balik sa isla ha? Balik! Kamutin kuyo. Doon na test perling. Either unattended or out of coverage area. Please try your call. Wa pa tingali sila mahuman sa ilang meeting. Ngano pang wa ko man mapangutanan ni Larry ka kanina. I think you should know nga gusto ko mag-ilis og designer sa akong gown. Gusto kong pag-utanan. Palahi sa among gikasaputan na kaniadto. Aron good vibes na tanan. Lakip ang venue sa among kasal. Gusto ko lahi na. I think we should talk about it again. Unya, inigpauli na mo. Hisgutan ko ang may tungod sa among kasal. Oh. Uy, si Dave. Manong kasag siya. Dili na mahimo makigsulti pa ko nimo, Dave. Yes, come in. Oh. Dave? Nanong ni ka? Nanawag ko nimo. Magkapila na kay gayon. Apan, dili ka matubag. Kung gitubag mo palang kaganina nga kung tawag, maybe then, dili na kinahanglan magkikita pa ko nimo. What do you want? You know what I want. I want you to leave. Hennessy, Dave, please. I'm getting married. well, wa pa. Wa pa. Apan hapit na. Mahunong lang ko kung makasal na mo. Kibisan pa gani, makita ta pagkangan mo. Mipaso na. Dili paghihapon ko mahunong sa pagpadayag nimo sa akong gipati. Hennessy. Dave, please. Gisabukan ako. I want peace. Sa dili pa ko makasal. Please. Hennessy. Dave, suod tang manakikala. Kitang tulo si Larry. Please, hunungin ako. Si Larry ang gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Please, give me some peace. Adto na ko. Please, ayaw na pagpakita pa nako dinhi. Igo na nakita ta ka. Kompleto na nga akong adlaw. Bye. Dave, Yes? I'm sorry. Bubisita ko nimo niya. Unsa? No! Dave! Dave! Shit! Mubisita siya unya. Buting ipasabot ka mo ato siya sa bahay aron mamisita na ako.
No. Unsay ang ikong buhatan na ron pasagdan ako ni mo, Dave. Unsa? Sir, kanina pa ta dinidapin sa paypayon. Wa ka say tingog-tingog, kanina pa. I told you. Kubani mo. Dagang ko gabuhat ng mga butang. Nga din ako paggabuhaton usually. Sir, And that irritates me. Kaganiha pa. ha? Ang unsa? May gibuhat ba ko? Kanang pagsigil mong sampit na sir. Ganina pa tayo maglalis may tuwa na. Sir, ang... Kiyakal ka rin. Always know to do that. So, nahigayon pa lang ang nakita ta ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!